Now, God's desire for us is to grow. Mao ginay pangandoy sa Ginoo igsuon no nga motubo ta dili lamang sa physical nga bahin. Di naman gyud siguro ta motubo ang kaubanan nato no uban diri di naman gyud siguro motubo physically, but sa ubang aspeto igsuon pangandoy sa Ginoo nga motubo ka spiritually, no imong relasyon sa Ginoo, emotionally, kung ang imong kasing-kasing gusto na ni Lord nga motubo ka, og dili lang pagtubo igsuon kung dili mo gamot pagyud ka. Ang gusto ni Lord ba nga sa imong pagtubo sa taas, mo gamot pud ka diri sa ubos. Amen ba? No, ang tanan nga may gamot hinumdumi nga dili daling maibot. Nadunggan ba? Ang tanan nga may gamot igsuon dili na dali-daling maibot. Atong online mo type og amen ang tanan ni gamot diha sa Ginoo. Nung anong kinahanglan man ta mo grow deeper igsuon. Nung anong kinahanglan man ta mo gamot sa atong pangalaga diha sa Ginoo. Kolosas kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod 7 nagaingon. Kay gidawat naman ninyo ang Ginoo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya nga nakagamot og nakabarog og nga nalig-on diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og mapasalamaton kanunay. Mao ni ang pulong ni Lord no nganong gusto niya nga mogamot ta, nganong gusto niya nga mopalawom pagyud ta aron nga makabarog og malig-on kita. Kung wala ta nakagamot, dili ta makabarog. Tama ba ko? Dili po ta malig-on. That's why mao ni ang reason igsuon nga even sa unang mga panahon ng mga apostoles sa una, nagdasig sa matag usa og hangtod karon nga diin gidasig ta nga makagamot ta. So puslan man gidawat nanto si Kristo ingon nga man luluwas. Puslan man nga lagad ka hangtod karong adlaw, puslan man nga may sakripisyo na ka, mupagamot na lang ta. Amen? Para dili sayang atong paghago igsoon. No, dili sayang ang pila ka katuigan nga nangalagad tas Ginoo, mupagamot na lang gyud ta aron nga makabarog ta nga lig-on.